Amen praise God no. Nanaputa sa uh, church adlaw sa Wednesday. Salamat sa Ginoo no sa kaayo sa itong kinabuhi protection og uh, blessing uh, kinabuhi nga blessing gihatag sa Ginoo sa tua. So salamat ka na sa simbahan then uh, let's open our bible. Dito magkalangan mga eksonan. Uh, let's open our Bible to Book of Psalm Chapter 68. So, basahin ako sa verse one and then magpray So, Psalm Chapter 68, verse one: Let God arise, let his enemies be scattered, let them also that hate him flee before him. Let us pray. The uh, legong ginoo, salamat God sa pribilhiyo gino ng ko sa kung dibusional gino. sa lesson gino nga ako nakatunan ini nga imong pulong ug salamat Lord God sa pag uh, hatag mong safety sa mga kaigsoonan ug nako gino sa, sa pag anili sa simbahan salamat Lord God sa imong mercy and grace gino nga imong gi uh, hatag mo, gino ug Lord God uh, ngayong nga ikog sa mga sala nga buhat wala ko angay gino nga mo barog ani nga pulpit sa pag share sa imong pulong salamat nga pilbihyo nga imong gihimong Ang uh, ipabarog drig allow drig gino, sa pag share sa akong nakatunan o divisional, Lord God. Gasi ako gino, pinagis niyo balang ng dugo. Aron, makas na gahom gino, nga, masulti mo ng pulong gino, pinagis sa ng malang nga espiritu. O, we pray God, wisdom, kaalam gino. O, pulong nga ma-learn sa mga igsunan gino. Sa nga ni Jesus, Amen. So, dere, akong nakatunan dere, let God arise. Verse 1, let God arise. So, si David, amon yung salmo ni David, awit ni David, sa pagdanya sa Ginoo, let God arise. Wala niya gisugo ang Ginoo ani nga time. Ang yang gipasabot ani ang, ang sakong nakatuna ang gipasabot ni David nga ang mopildi ana ni sa iyang mga enemies kun dili ang Ginoo lamang. So sa akong nakatuna ani sa mga spiritual battle sa kinabuhi, dili di ay ako ang makapildi sa akong mga gisagubang nga mga challenges dili, sa spiritual nga pagkiglakaw sa Ginoo sa pagsunod ako ni Christ. Kung dili ang Ginoo ra jud makapildi ana So amon ako na na learn a verse. si David, let God arise, let his enemies be scattered, let them also that hate him flee before him. Verse two, as smoke is driven away, so drive them away, as wax melted before the fire. So let the wicked perish at the presence of God. Mawning nga sa atong kinabuhi sa akong kinabuhi nga ako si Christ, Christian ako, Ako na kuandre na ang kanang mga tao bitaw nga mo sa pasakit og istorya nako. Maluoy lang ko kay nga naman kay si Kristo na anan nako. Ila gi pasakitan ang Ginoo pod. Mura pod sila na sa Ginoo ba. Mo na sa diyang na imong pasakit nako istorya. I na i, i mind. Dili na ko kuanon. Padayon lang ko. So mo ni ako nakatunan diri nga dire sa sa presensya sa Ginoo sa panahon ni David sa presensya sa Ginoo wala yung makakuan nga kaaway mga enemies wala yung makabantog wala yung makapili nga mga enemies nga kontra nga unbelieve uh, dili unbelie, magtotoo diya sa Ginoo pili yung tanan sa kuan sa Ginoo wala yung makasugakod sa kuan sa Ginoo sa presensya sa Ginoo then verse 3 but let the righteous be glad let them rejoice before God yea let them exceedingly rejoice So ako nakatunan po ani sa verse 3 nga sa dihang na dito sa church di ay nata simbahan kung dapat dito magmalipay kay nata sa presensya sa Ginoo nata sa balay sa alpaanan sa kuan sa pundok, pundok di sa Ginoo kay akong gikwan ring nabadlong ko ani nga night times nga ko sa akong emosyon nga mag mag maguol mari sa simbahan dili, dili dapat dapat day nga nga sa dihang ang problema abot o kabugaton sa kasing, kasing dapat ay ko magmalipay kay kay naaman ng Ginoo diri sa simbahan nya ang diri sa simbahan nya ihatag sa Ginoo ang, ang mga kabugaton mo na dapat ko akong mga kabugaton sa kasing-kasing ako ihatag sa Ginoo Ma, dili ko mag pag-uol kay naaman, naaman siya siya naaman ang Ginoo nga mo tabang kanako mo comfort nako mo tudlo nako mo guide nako And then there is a verse 4 Sing unto God, sing praises to his name, extol him that rideth upon the heavens by his name, Jah, and rejoice before him. So, there is si David, siya disya, siya sa ginoo nagawit siya nagsing praises. si David, hindi nga, nga kwan good nga scripture, good ginning nga psalm, na himun ni siya, na suat ni siya, katong panahon nga, nga nakuha, nabawi ni David ang Ark of the Covenant. Dako iyang kalipay sa ginoo sa dihang nabawi niya ang Ark of the Covenant. Mga po, ako na, re na reflection ako sa aking kinabuhi. Sa dihang naa si Christ nako na dapat na ikong magbalipayon. Kaya nga na si uli na mo ko sa ginoo. Nauli nako' na ko sa ginoo niya. Ikal ko sa dautan. Nauli ko sa, na, na uli ko sa ginoo ba? Na gipirahan ko sa ginoo. Dili, pinagi sa kamot sa, sa, kamot sa tao. Pero pinagi sa gugma sa ginoo. Na-reconcile na ko sa ginoo. na, na mo na ko sa panahon ni David nga grabe yung kalipay nga sa diyang iyang nakuha ang Ark of the Covenant ang panalangin sa Kino nag, nagpabilin nagpabilin sa Iyaha. mabuti sa ato ang sa akong kinabuhi as a Christian ang panalangin sa ginoo. na ba nakauban ba ang iyang giya ang iyang pagtudlo mga financial nga panalangin ginagmay mga protection provision gamay Di kay labi dako pero sakto ron ba nga makuan jud maka provide maka provide jud ko sa Ginoo gipakaon jud ko sa Ginoo ba. Mo na ang Holy Spirit nagpuyo naman sa so, akong singkasing o ako naman na receive si Ginoong Kristo. There is a verse 5, mo ni ang last verse nga ako ato ako i-share sa inyo ha. A father of the fatherless and a judge of the widows in God in his holy habitation. Kaning a father of fatherless, Nak Nakuhaan po na ko, nganay, tao, nganay, amahan, pero murag, walay, murag, walay father ba? Walay pag -iya sa iyang anak ba? Na, na mga tao po, nga walay amahan po. Walay nag -iya. So ako nakutsutaan eh, nga bless kay ko, ko, na naman, naamo ko langit itong amahan, nga matudlo bless po ko, kay nga no, sa dihang ng Holy Spirit na ko, ko sa balang spirit to, gisiluhan ko, nang langit amahan, mag-guides ka na ko, na po ko'y sa na father figure ba, ang atong man of God nga mo guide po, mutudlo, badlong po. Muna yung nakalindot nga, sa dihang wala ko ikuan, na ako'y pa, papa, di ko kwa kuan sa papa, di ko kwa blame sa so, papa, na focus siya sa iyang kurso, wa, iyang kuan, yung, nga mauna iya ha, na focus siya niya ako, na pariwala ko, ruwa na ko giblame ang, ang ako papa, na father, pero, muna yung nakakuan ako nga nindot kay sa dihang nakaplagan ko sa ginoo, na ako'y langit amahan, plus na ko father figure, mauna pastor, nga guide. Kung, kung wala ang, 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 ang giya sa ginoo, kung nakunauna na ako good, kung wala ang, ang kuan sa ginoo sa kuha, kanang wala ko masave, unsa nag akong kinabuhi ron. Kung wala ko makaangko ni Kristo, unsa ka nag akong life karon? ron. Muna, ma differentiate ma ako di akong, akong past life o new life, baka nang sabihang nana si Kristo ba. Nakuha ko maminyo sa kusawa, unsa nag-a ron. No? Nindot kaya ang ginoo, kaya gitagaan tag partner in life, nga kalang dili na to, kuhan ba, kung kuwang na to ba, kuwang na ko, kuwang niya, kung huwa siya, wa siya na, nako ko, kung wa kuwan eh, na siya, bright siya sa mat, ako kuwan sa mat, Buko sa mat. ano <laughs> So, na yun, ako nakuhan nga, natay, na ko'y langitong amahan, napuy, napu, ang langitong amahan, nindot kayo kay, muhukom siya sa mga widows, sumakot ng tudlo ni pastor about sa mga widows, katunay mga widows nga, dili ka ng worthy, nga tabangan kay, lahi ang kuan noon na yung mga widows nga, faithful diya sa ginoo, pirmi sa simbahan, matinabangon, nga, judge ang ginoo. Kaya bawa siya, kitsay panalanginan. Mga rin, mga po niya ako nakita, na-remember na ko sa, uh, about sa life ni Dorcas. And then, is God in His holy habitation. Sa devotional, holy habitation, sa simbahan, balaan, nga, mga ni, nga, sa dihang kwan nakaingon ko sa gulingon ang yung people wala kay interes sa pulong sa Ginoo kay murag wala ra ba taka desire ko ba nga ang yung people makaangkon og interes sa pagpamilaw sa pulong sa Ginoo pagbasa sa pulong sa Ginoo nduta man ako ng nga holy habitation dia sa pulong sa Ginoo sa devotional sa pagshare sa gospel pa discipleship pag sa pagpamilaw sa pulong sa Ginoo So, mawag ako na katunan sa akong devotional sa book of psalm chapter 68